Ganahan dito ko silang ferns. Ganahan ko silang ferns. Okay. Si Mark ang driver. Baby, baby. Oh my God, that dog needs to eat. Niwang kayo. You're tiny, huh? I know Olivia wants to do the play the puppy. Ah, she wants to do. Ay, salamat. Init na. Yeah, init na. Init na. Dil wala na smoke. Wala nang smoke, no? Mhm. Ni clear na. Mong may ingon sa balita nga mawala na Tuesday morning. Ah, It will disappear soon. Tuesday morning. Okay, Olivia. You also look cozy. Nindot din rin neighborhood. Ay, Olivia wants to. ganahan di ko ng ferns day. The pediatrician, right? Yeah, pediatrician. Then she know him. They hang out. Hello. Kagwapa, uy. She does the eyelashes, the, what did I You call need her? facials, ate, let me know. Yes, I do facials, lashes, single mom support. The, What do you call the anesthesia? Where is the women's health? Yung, Yeah. nandito sumig panod. Murag ini kawatan. Way tao nga to. Ang gibiyaan ng garage ka nag-abli. Andiyan mong Brian sa camera. Lagi. Makita di ay. Oo, makita. Buang Okay, Brian loves you anyway. But it's Ikuptan pa kay ko. Tupad kay gusto gusto siya. Gusto ko, ko. ikuptan Alala ko, sakay jud. Sakay na. Tisisil, tudluan na mo sa Tisisil ang Dadi bike. ko kamo anak day. Bike na yellow kay ka uy. Astang bike yellow. Yellow. Yellow babe. Yeah. Astang bike Ikaw na yellow. sunod. Na di ko Sulay mo na. anak di. Ay. Kamo Tudluan ka na ko ikaw na mo. di. Dali na. Ang brake. Oh, di ko ba unsa unsa slow mo diri. Eh, Sige, Ate Cecil. Tiguang na lang ko. Day! Sige, sige, I got you, Ate Cecil. Don't worry. Oh, andi, mabalik na mi. Balik kami agitan ko. Dili ka pa Sige. Pida na si Cecil. Oh, I got you. Madraday. Ginalagi. Oh. Hindi na madraday. Sige. Na si Olivia di magpapiri ay. Tempa, Olivia. Tempa, tempa, tempa. Di gina mo papiri day. Or you can go like this. Ana. I start going here. Nya nya musaka man kaya mo lingkod man ka. Then you your foot like this. Yeah. Then you There you go. Ay, ambot lang. Come back. I'll do a. Madlok makugi ko ka balance. Magsilbihan na day ay. Nani saka na kaniya oh. Look at Di ko magsilbihan na eh. Mama can drive. You never rode a bike in your life? No. Oh my God. Ang ako kanang na sidecar, kanang three wheels ba?